ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Walay rason nga dili ka pagabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa Mayong buntag Cagayan de Oro. Welcome sa tong programang Passion. Ako si Michael Pastera, ang host niini nga mga programa. Kini nga programa maigsoon atong masinati ang kaayo sa Dios, ang ihang gugma. Kini nga programa ato sang maila-ila siya nga kinsa siya nga Dios atong kinabuhi. Og pinaagi mga igsoon sa mga alawiton nga din atong madungog during sa ani nga program. Mga igsoon ako nagatuo nga ang music is importante sa kinabuhi sa tao. Labi na diha mo na expression, ingon pa daw nila nga expression of the soul. So nagatuo po ko mga igsoon nga diha po sa music usapod ka paagi nga maging istorya pod ang Dios
o diya po sa music usa ka paagi nga siya mabayaw, mahimaya siya ang iyang pagka-Dios, masinati sa tanang tawo nining kalibutana ug maila nila nga siya ang Dios nga wala nagpabaya. Ug kini nga programa nga igsoon wala masalagma nga imong tan-aw ni siya nga programa ug ako kang gihangyo nga kanang imong remote karon kuhay na siya baterya kay aron nga dili na mabalin o pabalag dula-dulaan man kung aduna man kay anak apo o pag umangkon nga nakaroon sa imong tapad kuhay nagbaterya aron nga dili nimo ma-miss mga igsoon ang gusto sa Dios nga maipaabot sa imong pinagi sa mga alawiton. Ang ato ang sitwasyon karon sa English pa nowadays daghan kayo nga mga alawiton labi na sa mga binisaya nga mga alawiton sikat kayo. Ingon nila nga gingon sila nga dili tanan lalaki o kanang pang kundili magkumpo sila og kanta nga gibulagan, nagkumpo sila og kanta nga gibiyaan. Kung wala sila nagkumpos ng kanta nga gibiyaan, nagkumpos sila og kanta nga gitaksilan. Kung wala sila gitaksil, sila ay nagtaksil. Kung wala sila gibastid, sila gibastid. Kita karon gikanta sa gikanta sa eskwelahan, nabagsak ta. Unya sa atong pagkabagsak karon, naminaw ta ana nga mga kanta, mga igsoon dako kay nagkahimuan sa tuwa mga igsoon. Once nga ato na siyang madunggan, dili nimo na siya mabantayan nga magmanipulate na sa imong pagkatao hangtod nga imo nang ma-absorb nga ingon ana giday hantod makakita ka gwapo nga lalaki baka ingon ay nung ka nga ay basig bayot na ituod ni siya instead nga magpasalamat ka nga Lord gwapo pud siya basin dag makakras pud ko so inana na sa mga igsoon karon kini siya nga programa na hitabo ni siya nga programa aron nga among mapaabot kaninyo nga dakog kahimuan mga igsoon ang mga alawiton labi na gikan diha sa Ginoo kanang mga alawiton nga kanang gikan ka sa stress kayo nagdrive ka og sikad nagdrive ka og jeep taxi eroplano sa unsang klase nga imong gidrivean pagpaminaw nimo nga medyo lain nimong ginhawa pag uli imong balay wa ka palit og biogesic unya karon pagpaminaw nimo karon niingon man siya nga Dios ikaw ang akong dalampanan ikaw ang akong katagbawan ikaw ang akong kalipay pagpaminaw nimo sa kaalawiton nga pang kanang diniyos nga pang nga alawiton so asa may dako kayo nga diferensya so ayog ibalhin ako kang gi-encourage nga ayog palingla na timplahin na ng gatas daan ang imong pagumangkon diha og igna nato imong med nga ipalungag nagpaniud to kay kini nga tong programa hapit na ni paniud aron nga pagkahuman diretso na kag paniud to ang kauban karon si Kring Kring sa siya ka estudyante sa MUST and then nagtrabaho po siya sa Dong-A Pharma sa siya ka ahente key account specialist then at the same time nagtrabaho po siya diha sa Ginoo taud-taud na po ang iyang pagserbisyo nga singer siya kay singer man master ni siya mo sayaw gawas na master siya masayaw may kuno siya tingog pwede na ni siya itipon sa mga tahay po. Og naan sila apil po ni siya sa album nga bagong grupo sa praise and worship team. Ang title sa album is Daigon Ko Ikaw. So ako kang gi-encourage og nakakita ikaw karon makita nimo na ang screen nga maglabay kanang naglabay-labay nga number anang screen kana i-contact na siya aron mag-grab nimo ni nga kopya. Onya mo ni siyang usa sa nagkanta ang iyang gikanta nga part ani is ang himayaon ko ikaw nag-declare ni sa mga igsoon sa taliwala sa tanan ang Dios lang gihapon ang iyang himayaon. Ring maayong buntag. May buntag po sa imo kuya. May buntag po mga igsuon ako sa pagtuo og sa mga lumulupyo diri sa Cagayan de Oro City. Unsang idara ka Kring nagsugod og ang tawag nila nga naggunit og megapon ba o nagkanta sa idara Mga 6 nagsugod ako og kanta tudlang ko sa akong papa ga iya kong dalon sa sapa then ipakuan ng tubig diri taman para mag-vocalization lumsan man sa sapa ay maayo din na imong papa na sa sapa pero kato sa lugar para lugar mamayo imong tingog nya wa po ka mapakig alimatok pod. Wala man pod. Wala na. Adapit sa nga ampon, adapit nga sapa day. Sa Laligan, Valencia, Bukidnon. Taga dito. Pero imong papa
musikero gyapon. O akong papa musikero o pastor pod siya. Singal si mo papa si Si Pastor Jose A. Nausilyado. pila mo ka apil mo mga igsuon gyapon, mga tahay gyapon, mga tahay sa peryahan. Kuan akong ikaduha nga igsuon, guitarist gyapon sa church, then ang kamanghuran din na mo mooy ga-back up kibali sa kuha. Og kanta. Yun sa nimo kring pag-decide bitaw nga magpagamit ka sa Ginoo instead na magkanta ka sa amateur kay lain may nang amateur maapil ka kay nabay na ipataban floor wax. May na lang ba? Yun sa nimo pag kuan bitaw unsay nasa imong heart nga mas gipili nimo ang magserbisyo diha sa Ginoo, magkanta og alawiton instead nga magkanta og kanang daghan ko nakita kapila na ba edad nimo kring? 19. 19 na ako yung mga nakita nga mga 19 nga dito nagkanta sa kanang mugbo kayog short ba. Lang banda syubad nya. Pwede pa sige apong kadto na paminawan man ako ninyo CD. May mo pug kag tingog na mo pug kay pwede man pug ka magbaksidor. Nganong mas gipili nimo bitaw unsay nasa imong kasing-kasing unsay gibati nimo nga pero nakatry na pud ba ka nga magkanta og katong sa mga dili sa Pangginoo matawag nato nga katong mga alawiton gyud nga dili dia sa simbahan, dili sa paghimaya sa Ginoo. Nakatry na ko tong bata pa nung kwato. Bata pa dai ka. Grabe sa imong try ba puro bata pa ba? Katong sa tigwang na ka sa imong gitry. Sa pagdako na nako, nagtubo naman ko sa simbahan kay gapayonering man ang papa sa Bukidnon. So dito na din sugod ang nagpaduol lagi kay ko sa Ginoo. So, kuan gid lugar ping pastor man si papa nimo. Ikaw gyud mo kanta sa panahon sa serbisyo ana. Ako ang gakanta kay kibali muabag man mi sa iya ha. Nga kami mga pamilya niya. Sa imo kring unsa may kalainan sa mga alawiton nga kanang makapahimaya sa Ginoo, alawiton dili lang kay alawiton sa simbahan kundi alawiton nga modala bitaw kanang kaayuhan sa atong kalag, kaayuhan sa tanan inner part sa tuhang pagkatao o sa katong mga alawiton nga katong mga alawiton nga this is my court mga inana sa may kuan ni wala kabalo di ba inana kanto mga igsoon kana na mga ato ikumpara lang ba yung mga kanta bitaw nga katong sa ato ikumpara mga igsoon katong kanta nga sa keyboard ta kay para dili mo kaingon sila nga di ba? Minus. Kay ikaw, Ginoo, ang dalampanan ko. Kay ikaw, Ginoo, ang kusuming katabawan ko sa presensya mo, Ginoo, may kalipay ko, kalinaw ko. Muna yung primero nga kanta. Atong kanta nga nag-ingon nga ikaw ang akong katagbawan, dalampanan, ikaw ang akong kusog niya. Ato yung ikumpara kring sa isa ka kanta nga sabi ganahan yung mga kanta sa una ganun. Mga kanta mga when you say nothing at all, para mga hoy buloy. Sa may imong kanang kalahian kring sa imo lang, sa imuhang kuan na dili. Sa imuhang kung maminaw ka ana o kanang maminaw ka sa mga alawiton nga kanang alawiton nga Pangginoo. Kuan kana mong mga alawiton nga worldly or alawiton nga ginapangkanta karon sa mga batan-on nga wala pa gyud nakaila sa Ginoo kay mura bitaw siya kanang mura siya kanang kantahon lang nimo kay uso, kantahon lang nimo kay para malipay ka, pero ang kanta nga Pangginoo kay bisag sa kamingaw, bisag sa kalisdanan,
sa kasakit, sa kaluyaman, or sa kadasig man, o sa kalipay, pag paminawan nimo siya, mas makusgan ka, mas makuha nimong heart sa nga maduol ka sa Ginoo. Kay giingon man niya kay ang Ginoo man gibuhat ta sa Ginoo para malipay siya, gibuhat ta sa Ginoo para daygon siya. So kung naman tay mga talent nga gipiyal sa Ginoo, gamiton nato para mahimaya iyang ngalan. Amen. So, mga pagdasig ni Kring Kring, abin yung mga igsong kani nga programa is amo akong ipakipaabot sa inyo ang diferensya ba sa mga alawiton lang bitaw nga kanang huy-huy buloy, mga bakit kanaw lagi mga alawiton lagi nga uso ra bigig ayo karon mao ra bagid moy na dito daghang kay sa muslimano mga pirated nagtapunog kanang kanta nga dili tanan gwapo no nya kanang kanta karon nga mga sa panang usop loy nga kanta ploy pusong bato excuse me po usa pa na uso karon di aing ha kanang mga ingunana nga mga kanta gikan ka sa trabaho laing imong ulo sipok imong ulo nya pagkanta nimo kay rami nang winasak wana grabe gyud mawasak pud gyud apil pon pero kung kato nga mga kanta nga diferensya gigayo mga igsoon nga akong ipabot sa inyo nga kana bitong kini nga programa ang kasing-kasing ani ang passion namo is to spread nga mapaabot sa inyo nga ayog usiki ang mga butang, ayog usiki ang mga panahon nga maminaw tanang mga alawiton nga ingon although dili man tanan pero akong i-suggest gid sa mga igsoon nga ato tong pilion nga ang katong mga kanta nga parehas ina nani. Kung inyo makita sa inyong screen mga igsoon kini nga alawiton ako gini i-suggest sa inyo mao gini palita. Kung malipayon ka, kung masulubon ka, kung unsa may imong gipagdaanan, tanan nga gibati nimo imbis nga mamati tanang mga kanta nga mga Bisaya nga kuan nga dili makahatag mga maayo sa tuwa. Kini nga mga alawiton ang atong piliyon. Na diri ingon nila nga awit sa pagdahig, Dios ka, wala nailain pa ang gugma mo, daygon ko ikaw, gikinahanglan ka, dalang panan, himayaon ka, ikaw lamang og mga halad. So kini mga alawiton ng mga igsoon, ako gini i-recommend sa imo. Pwede kanimo matawag nga si Kwan, si Dr. Tisngi sa pagabot sa music nga kung aduna kay gibati muna imong resita adto ka dito sa Kwan, adto ka dito sa CBC ang Villa Ernesto, pangitawon nimo si Ploy, pangitawon nimo si Manny, pangitawon nimo si Iba, o pangitawon nimo si Apostol John Lucas tuwa sa Kwan karon California o Sacramento. Ino nimo asa ka magapalitan ni. Mo ni imong resita na ko ihatag sa imo nga ayaw gusiki gid igsoon ang mga panahon ba nga nagtuogi ko nga tanan tawo karon laminaw kanang laminag mabulagan ta sa tong uyab una tay mga problema dito rin ta sa kwarto pagabot ito sa kwarto pa sounds din ta magtulog din ta sa tong bed together with our pillows mag-embrace dayon tapos hilak-hilak dayon nya atong napaminawan katora dayon kanta na timingan ang FM ana timingan katong All by Myself na tinuod gyud All by Myself yun. Pero kung maminaw ka mga igsoon ug mga alawiton nga nag-declare sa gugma sa Ginoo, nag-declare sa kaayo sa Ginoo, ako gingi ka istorya sa imo. Proven gyud, dili tong proven nga tag 5 nga nay pataban puso 5 pod. Nya nay sawsawan pud niya nga halang dili. Proven gyud nga kanang na-prove na gid ba? Wagi na zero. Imbis kay katong malipayon sila pagkanta nga malipayon kay sila, kanta sila Diyos ka nga way pagkabal. Nisamot inunja kay abi ninyo maigsoon, maato man ang tibuok kayutaan ining kalibutan, maato man ang tibuok kalibutan. Pero mawala ang atong kaugalingong kalag, walay pulos ang tanan. Ang kanang kwarta maigsoon baliwala na siya.
ang tinuod nga ang bahalag gamay basta ang tinuod nga kalipay anaa sa imuha. The best. Nya mo nanara ba ni sila concert karong Disyembre i-post na nako kay ang atong programa kada Biyernes ra. So karon kay kuan ka og paguli ni og naara ka karon sa naara ba ka sa SSS karon, naara ba ka sa PhilHealth, naara ba ka sa terminal, ipunbok na ng mga number nga imong gagakita diya. Tapos tiksi dayon ay kabalaga kay ako ra gyapon mo reply sa imo. So Kring, balik ta Kring sa imuhang pila na ba ka katuig Kring? Siyang sukad gyud gi ay na to di na to apilon tong sipunon pa ka. Katong pila na gyud ka katuig ba nga nag-imo ging gi-surrender ang imong kaugalingon nga kayong ka nga Lord. Magpagamit na gyud ko sa imo ba bali gikonbiktar po ka sa balang espiritu ba nga kaya ako nagtuo man pud ko nga kinsa man ta nga magkuan bitaw nga atong tutsugon. Ako nagtuo nga ang balang espiritu mismo magkonbiktar sa tuwa pero nasa tuwa ang pag-decide kung mo full blast na bata kay na may uban gud nga kanta sa simbahan, kanta pos bidyukihan, kanta po dito sa wala kano sa magkikaingon nga nagkakanta gyud ka nga may mo kantas patay, may kantas birthday, kantas lupang hinirang kung sa panang klase nga kanta basta kay kanta-kanta kung saan mo gyud na kuan mo kasing-kasing ba nga nagkigistorya ka siguro nga Lord magpagamit iko sa imo ha na dumduman bubuton mo Craig Mga kuan ko ato, mga 12 man tayong edad, first year high school. First year high school. First pila naman dai mong kuan karon? Third year Third year college. So sugod atong tungura Kring unsa may mong gibati bitaw nga katong nakaingon nagiga nga Lord magpagamit na gyud ko sa imo unsa may imong experience sugod adto og hangtod karon. Sugod ato na paggamit ko sa Ginoo. Dili man gyud ta mawadag problema kay once nga alagad na ta sa Ginoo ang problema na mosunod-sunod bigla sa tuwa kay i-test man tana. Sukad nga nagpagamit ko sa iya, walay problema nga di na ko makaya, walay mga pagkuso-kuso sa kinabuhi nga dili makaya o bisag sa pag-eskwela wala gi kuan ba kanang siya ra gyud nga sukad nagpagamit ko sa iya akong pamilya nisunod pud sila kay akong mga manghod kay magulang ba ako so ako ilang tan-awon ako ilang role model so sukad to nagpagamit ko akong mga manghod pud nisunod pud sa kuha nagpagamit pud sa Ginoo. So may gawa sa inyong mga album Kring nga ikanta ninyo siyempre mingon magitag kasi paborito nimo nga kanta mingon kay ka nga katang himayaon ka kay mo tay mong ikaw may nagkanta mingon kato sa wala pa to niabot unsa may pinakaganahan nimo nga mga kanta ay nang lisoda aron nga ma-keyboard ra nako kay para katong ganahan kay nimo nga kanta kitong pagkanta nimo nga tulo din diri sa imong luha ba tula din diri sa imong luha diri asa man to nga asa nga kanta Kuan ka ng Tagalog nga kanta kanang itong bakit pupurihin ka o Diyos. Pupurihin ka o Diyos. Sige, kanta. Nga naman, sa di pa na mo kantahon, di po taga-tagag wax, nga naman. Kay namo dira sa kanta gi-state ba nga dakila gyud siya, maayo gyud siya, angay siyang daygon, pasalamatan, kay tungod sa iyang kamaayo. Sige rabe, kanta raw. Ako kadungog lagi anak nga kanta. Manday ko pag klase ba ninyo na Ploy? Nakabalo ba ka na Ploy? Wala. Nagakong ka na Ploy? Wala mo daw kung siya. Sige raw, ikaw raw. Pupurihin ka o Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang at wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw
kadakilaan mo. Amen. Grabe kay gwapo kay makanta na bati. Bato niyo Maigsoon, isa sigaw sa buong mundo. Ang kadakilaan mo. Grabe kay siya. Diyak ako kring nakabati pud gid po na ako nga ingon na gid pa. Inana sa kadako nga Dios sa taong kinabuhi. Abi ninyo mga igsoon, kini nga nakapaminaw kani nga programa. Dili gid aksidente mga igsoon. Gusto na ko ipaabot sa imuha nga ang Dios nahigugma gid sa imo pag-ayo. Unsa may estado nimo sa imong kinabuhi, mapa middle class, lower class, higher class. Abi niyo mga igsoon, ang Dios walay gipili sa tanan. Nihani siya nining kalibutan aron gipakita niya ang iyang gugma, gipas danger na iyang kaugalingong bugtong anak. Aron nga masinati nato igsuon ang kanta. Banabi tayo giingon nila ang kanta anak pod nga For God so loved the world. Diara ko kay katong tungura kinder pa kwadto. Kanang magkuan mi ba kanang magparid mi. Sa ako nang magsakan mi sa stage. Moro pud to akong giansiran kay eskwela ko so nag-kinder kay para magpalit og ice pop. So inana mga igsoon ba nga ang kaayo sa Dios gusto na ko ipabot sa inyo. Wala na nagmatter ng relihiyon, wala na nagmatter og unsa ka mayong tao, ingon gani ang pulong sa Dios nga ang kaluwasan, grasya kay aron nga walay si bisan kinsa nga makapanghinambog niya na kay bingon kay ka og regalo o grasya wala kay gibuhat ana, wala kay kailangan bayaran. Inana ang gugma sa Dios sa imong igsoon. Sama sige kanta ni Kring Kring kaganina nga kanang unsa kadako ang Dios sa iyang kinabuhi. Di lang kayto nako isa matinag sa kay tagaog man gyud mahirap nang magkalisod-lisod kay bahay ka papawisan tayo ng maraming singot. Gusto na ko gusto na ko ipaabot sa imong igsoon ang kaayo sa Dios nga dili upa ulahi ang tanan. Gusto sa Dios dili aksidente nga nakapaminaw kanini nga programa, nakatan-aw kani nga programa. Gusto sa Dios karon ang panahon nga imo siyang dawaton. Iyang gipagdangat ang iyang bugtong anak aron nga maluwas kita sa kasalanan, maluwas kita sa kamatayon. Gilansang sa krus ug nabanhaw. Dawaton nato sa igsoon nga isip atong personal nga manluwas kay ingon anak kag inana ka mahigugmaon ang Dios. Walay si bisan kinsa ana. Walay si bisan kinsa nga iula niya ang iyang kaugalingon para nga lang sa kaluwasan sa tanan. Maskin gani kanang manag-uyab sa una katisting magikuan ng uyab-uyab. Nakatisting magikuan na ingon sila nga maghikog na gyud ko. Pero kung imo nang ipaghikog ay ra kog awiti. Maghikog ba na? Pero ang Dios grabe iyang gugma sa imong igsoon. Kini nga awit isa ka awit nga gi-compose sa isa ka badi usapon namo ka parinti, kuya, pastor. Kini siya nga awit iyaning na-compose. Ang title ani nga kanta is Himayaon Ka. Si Kring Kring ang nagkanta. Tapos iyaning na awit mga igsoon nga taliwala sa tanan bitaw kay ang tao ingon pa nila nga unsaon ta man tao ra man gyud ta pero dili. Kini siya nga awit nagistorya nga himayaon ka nga nadeklara ba nga Lord grabe pagkamaayo mo, taliwala sa tanan, nagpabilin kang matinud-anon, angay ka gyud nga daygod, angay ka nga simbahon. Mga igsoon sa tanan mga programa kini gyud ang pinaka the best nga imong sundon. Kung magsunod man ganing ka og ikaw lamang, magsunod man ganing ka og ni gwapo man gina si Coco Martin. Medyo naka-eyeglass lang ko karon mo nang di kay minimo kinsay di makumpara. Magkuan man ganing ka sa ikaw lamang, unsa pa kanang mga kuan karon ring? Pure love. Pure love, hapit na ba mahuman. Unya sa pagito si Hawak Kamay nga nagpalot na ba pud si Piolo. Ano nakabalo man ko ha? Di kay usay ka nang makita pud ta ba. Kung gasunod man ganing ka ana kini nga programa pud igsoon akong isa sa mo sunda. Kay kana bitong magtan-aw ta ng mga teleserye agoy Ginoo ko dugdugang ra ginas ka pobrehon. Kay maglagot man ka labi na katong nga koy nabantayan atong nagtan-aw sila agoy grabe pagkalagot gud
Gidawdaog naman niya si Kim. Pagbalos ni Kim, nakaingon po taon tong isa ka babaeng, tuara. Oh, maapil kag kalagot. Unsa bay gusto anang direktor ganong malagot man ka. Pero kung kini nga programa ang imong sundon, sultian na ka. Dili ako may mamuhat igsoon kung dili ang Dios. Nga gusto ipaabot sa Dios nga nahigugma siya pag-ayo kanimo. Dawata siya isip nga personal nimo nga manluluwas. Ayaw na karon nga ano man magkuan na sad, maginainahana, wala. Unsa man ka, dato, pobre, tambok, niwang, bata, magtigulang, upaw, longhir, kimpi, may buhok, kanang uso karong nga mushroom. Wala nagmatter. Ang Dios iyang gipadanga, iyang bugto nga anak aron sa pagluwas kanato. Ipakita niya iyang gugma. So, unsa pa may imong gihulat mga igsoon? Before pa namo ni awito ning awit mga igsoon, kining kanta nga himayaon ka. Gusto na ako i-share sa imong kaaya sa atong buhay ni Dios. Nga inana siya ba? Kanabi taong walay si bisan kinsa nga makahimo sa iyang gihimo. Siya ang Dios. Matiliwala sa tanan. Bisan gani kabalo siya ang iyang plano sa imo, nag-ingon siya sa iyang pulong nga, for I know the plans I have for you. Plans to prosper you. Walay plano ang Dios sa imo ha nga mahitumpawa ka sa kadautan. Walay plano ang Dios nga maguba ay imong pamilya. Wala nagplano ang Dios, si ang Dios nga matinud-anon. Andam siya mo pasaylo sa imong mga sala. Kung imo siyang dawaton isip usa ka personal nimo nga manluluwas mga igsoon, you made the right choice. Nga dili bitaw kabayran sa bisan kinsa kanang walay salapi nga makatumbas sa pagdawat nimo sa Ginoo aron ma-respond sa iyang gugma. Before na mo ni awiton, I know mga igsoon nga medyo tas-tas na atong oras. Pwede ka makasabat sa akong mga pagampo. Kini sa mga pagampo mga igsoonis. Kana bang atong gi-acknowledge, atong gi-isip, atong giangkon, atong gidawat nga ang Dios nato iyang gipadala si Ginoong Hesus aron sa malansang sa krus aron kita maluwas. Inana ang pagigugma sa Dios sa imo. Mismo iyang kaugalingong anak iyang gipadala para sa imo. So, kung pwede ka mga igsoon, nag-ingon siya, kung kinsa katong mutuo kaniya, dili mamatay o dili malaglag, kung dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Namangoy usahay mga igsoon nga, ingon sila nga, sa langit wala ang bir, kaninana nga mga kanta. Dili na, ayaw na. Abi ni mga igsoon, ang pinaka-the best ni mga buhatan is imong dawaton. Kung mutuo ka nga si Ginoong Hesus, mo imong personal nga mangluluwas, kung imong dawaton ang iyang gugma mo respond ka sa iyang gugma nga Lord, dawaton ko ikaw, you will never be the same again. Og ako kung proven na sad gid gihapon mga igsoon, sumala sa iyang pulo nga dili ka malaglag kay ang tao lumalabay lang aning dapita. Unsa ka man kadato, unsa man kadaghan ang imong mga fortuner, tanan lumalabay lang ta igsoon. Pero ang everlasting life is after ani. It's up to you to decide kung mag-response ka sa gugma sa Dios. If you will decide mga igsoon na nag-touch ang balang espiritu sa imo, mag-response ka sa gugma sa Dios, pwede ka makasabat ani nga pag-ampo. Ayaw lang ni sa iyo nga sabat-sabat lang kay nakit-an nimo karon nga gipasabat ta ka wala ta kagisugo, kundi I suggest na dawaton nimo si Ginoong Hesus. Wala ni kung pinakamalipayon ka, kung tagaan kag gwapo kayo nga balay, samot na ko ang Dios ang imong madawat. Ano na argo na mga igsoon kanang mga butang bitaw, kabantay ka ng butang nga imong gi-desire nga madawat nimo, tapos nakakay nadawat. Pero kabantay ka mga igsoon nga mas malipay pa ka sa mga butang nga katong kabantay ka nagkuan ka og kami nag-desire ka nga makabaton ka og cellphone. Pero ang gihata ang imong nabatunan, gitagaan ka og katong cellphone nga napay tablet. Kana bang inana ang gugma sa Dios, inana kung dawaton nimo si Ginoong Hesus isip personal nimo nga manluluwas, walay katumbas nga regalo imong nadawat ug mao pa na siya mag-lead sa imong mga igsoon sa kinabuhi nga walay katapusan. So pwede ka makasabat nini nga pagampo, isipan ni nga pagampo nga imong personal nga pagampo sa tong buhi nga Dios. Sige, magampo ta atong ipiyong atong mga mata.
Ay nagkaulaw kung naamang ka sa kadaghanan karon, naamang ka kaabay, ignay mong abay nga ay lang pagpapangka kung maulaw lang gyud ka nga mosabat, pwede ra ka makasabat kasi mong una-una bahala tutok liro-liro ray mata basta kay kinasing-kasing lang mga igsoon, kay ang Dios nagtan-aw sa imong kasing-kasing, dili siya pare sa tao nga magtan-aw kung nakasinilas ra ka, pobre ka. Kung nakasinilas ra, kung long hair ka, adis-adis ka. Ang Dios nagtan-aw sa imong kasing-kasing. Bahalag nagliraw-liraw na imong mata basta ang imong kasing-kasing nakita sa Dios nga. Imong ning gisunod nga pag-ampo, isip imong personal nga pag-ampo sa tumbuhi nga Dios, bulahan kay so. Kung makahimo ka sa pagpiyong sa imong mata, ipiyong imong mata, kung makalugo kasi imong ulo, idako imong ulo, tapos pwede nato atong ipatahas ang atong kamot. Isip nga nag-surrender ta atong gi-offer ang atong life. Makampo ta mga igsoon. Amahan ug dalaygon ako nga Dios. Una sa tanan Ginoo. Salamat sa imong gugma sa ko. Ginoo, pasaylo ako sa mga butang wala nimo kahimuti sa akong kinabuhi. Lord, so nahuna sa pulong ug labi na gayon sa buhat. Ginoo, akong nasayran, akong nabati ang imong gugma nga Lord imong gipadala ang imong bugtong anak aron ako maluwas nagpakamatay siya sa krus ug nabanhaw ug sa pingkin sa katong motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ginoong Dios, isip sa pag-respond ako akong gidawat si Ginoong Hesus nga akong personal nga manluluwas. Siya may nagluwas kanako sa kasalanan o sa kamatayon ug akong gidawat ang iyang gugma. Lord, ikaw na maghari sa kuwang kasing-kasing. Salamat Ginoo nga nini karon nga atak na akong napaminawan ang imong gugma. Nini karon nga atak na ako ikaw dawaton, isip akong Dios, personal nga manluluwas ug ikaw na ang maghari sa akong kinabuhi nining akong kasing-kasing. Salamat Ginoo sa imong paghigugma kanako. Ug ikaw na ang maghari kanako. Ako kong gidawat sa ngalan lamay Ginoong Hesus. Amen. Amen. Maigsoon sa imong pagsabat ato nga ampo ug asa man ka karon na ka sa kwarto, naman ka sa sala, naman ka sa kusina, naman ka sa opisina sa Pag-ibig, sa PhilHealth, naman ka sa terminal. Ug asa man ka karon mga igsoon, nakita ka sa Dios ang imong kasing-kasing. Ug nagsabat ka atong mga pagampo. Thumbs up kay ko sa imong mga igsoon. So timan ini karon nga adlaw, sugod ini karon nga adlaw. Dili na ka parehas kaniadto. Adunay mga dagkong butang mahitabo sa imong kinabuhi. Kay imo naman siyang gidawat. Kay abi nimo mga igsoon, bastong ingon pa nako kaganina, maunsa man ang tibok. Maimo ang tibok kalibutan. Pero ang imong malaglag lamang ang imong kalag. Baliwala. Batang kanta pa yung ingon nga baliwala. Kung sa Tagalog pa baliwala. Sa Bisaya pa baliwala ra gyapon. So ayo kini nga awit mga igsoon isa ka kuan mo niya mong ibilin sa inyo nga leviton sa ang title ani is himayaon ka. Declare ang paghigugma sa Dios, ang kaaya sa Dios ato ang kinabuhi. So daghang salamat sa imong pagpamina, sa imong paglantaw nga wala pwede na nimo na ibalik pag human na mo kanta ang battery sa remote. Pwede na nimo na ibalik mga igsoon. Pag human na namo. Pero kuan pa wala pa ipurat. Salamat sa sunod Biyernes. Mao ra gyapon, same time, same channel. Butang nimo na sa imong kuan na kay mga sticky note tanan. Mao na nimong sundon. Ako gi-suggest sa imo, pasay ko dito si Coco Martin, tanawa si Coco Martin. Nagapos ang babae dito, nagtumbling-tumbling daw ng babae. Kini mo di lang nako hubo na ko nga iglas kay basi makumpara unya kunin mo kang Coco Martin na makaingon unya kag si Richard Gomez na lisod sab. Si Michael ra ko mga igsoon. So si Kring Kring mag-awit, siya may nag-awit ani nga kanta
Ang amohang komposisyon title ani is Himayaon Ka. Maayo mo, Ginoong Diyos, gisimba ka o gihalaran, magtinud-anon ka luyo, luyo sa